Hi guys, madung adlaw ninjong tanan guys. Di ami karon sa nila pita? Inahagan cave, sa cave. Inahagan cave. Nay among kib-kib bendari ron kay way tubig ag ilang swimming pool. Oo, kasi na sari. Spring, Inahagan spring di ay. Ang ilang swimming pool wa pay tubig, ahak ning taga kuanggi. Pahubsan man. To Hubsan na ginahang tubig to guys. Mukanaw ko dat ato ra ko datuon sa hamong patanawon. Kaya ito man nagsugbas idiboy dato sa amang baon nga isda. Da sila dia. Mga kauban. Kim! Ilia! Hi! Na guys, pabugnaw ko numidiri. Saan pagpabugnaw may tubig. Dansa, TikTok. Ang atan yung supas guys ya. Supas dia. Mang baon supas. Yan. Supas amang baon. Lagay ko isa. Nami ika ng supas. Okay guys. Aray may gas na mapabugnaw. Pabugnaw ko namin. Mababugnaw, may nang sama ng init, magamang dugo na pag-abot mo ko'y tubig. Pastilan, ang sama niyo oy. Nga anak mga sikiting, baka naman lang. Tuyag pa na. Tuyag. Ano mo lang? Hi, Kuya Ken, Kuya guys. Nga naman ta. Umay. Aw. Na guys, mura isang view dari dia. Wala guys, to isang view da to. To swimming pool da dari. Dakay kuan man, wa pa naman og hinlo. Ato na laman siguro mi datus. Kana na ay buho. Tus langob. Para ka view ra ba dari guys sa tanawon sa silang palit view. Ang ka view kadto guys na kay lantaw kadto dito sa ibabaw. Nice kadto. Darami dari dia. Kamalig. Nagagyan na ito orang pala puka kaya pa nahuman og trabaho. Tilan. Uy, na Kim excited na banta Kim galing kay ang swimming pool nila guys. Oh my sud. Uy, Ginoo ko nahubas man Kim. Nahubas man ang swimming pool be. Nahubas silang swimming pool, nahubas man. Wala luoy, nagtiniil in taon guys kaya la puka to sa gianan. Tasan ka Kim? Buling-buling sila no. Guys. Wa man mahinlui guys ti pastilan Ginoo ko. Duha ra ba jud ka box swimming pool day pang bata dyan apoy pang dagke no. Nice ra ba unta kaso wa man taw ni mabutangi tubig. Ano ka ni wa man butangi tubig ya. Saan naman weird anak na lang mas as nairipo. To na naman to magsablig-sablig si Kim unja. Asa mata mapadahug-dahug na. Na guys, pwede mag-slide diha dia. Pwede mag-slide diha. Agdang na to, buto gado dari siminto o dari tiles. Nice ra ba anta. Dapat guys, isa ka swimming pool dia. Sa una kay danhira ba mahapit malumos sa gamong classmate kapag manibat ni sa eskwelahan ba? Gani mi sa una hapit mga lumos, may mga laagan lagi. Kung mananghid manibat ra sa eskwelahan ba. Lumos anak. Lubog-lubog man ang tubig lubog. Guys, naman pa yung mga baybay dari si babaw guys, na yung mga cottage na kasi kakadug agas to maka nice ka adyo grabe guys, puro nagzabato na si babaw signay unggoy na nato makitaan guys, nas idiboy di kung bati idiboy sana man na agko ano na bangos ag tubig na hubas man higop siguro na mo di boy tilan na guys nadalangob na sud mi dato unza ang lili ta dato ngay signay unggoy dato naligo grabe guys kabatuan ka adyo daghana ka adyo bagon dato magkurkurabit dato mga tarsan grabe uy galibot taring mga kahoy guys galibot taring mga kahoy. Oy, dai mas idi boy, nagsukba man des idi boy bangos. Gusto ka mo tan-og man kini tanawa ko dai. Karon dai hindi aron ni maitom. Okay, guys. Kinsa ka ni sugbaan amo sa lamang hugman pagkun. Hinaling ni idi boy dia. Si idi boy may magsugba guys dia. Isa nagi prepare daan lagi jang nagsugba na mo. Aray, yummy.
Ako liligos anda oy. Ha? Bakod. Ngano man nga mura na magka-crabs na to na si kamang-kamang. Ara man dyan to tumbling na to skuan, tos bunbun. Malagaw pa da. Na guys, ang haling mas idi boy para subaan na. Di ba dagat? Daday mo bugsang na kada to, may tubig ang swimming pool, ko man na puno. Ito dagat ba? Tos dagat. Tagay ko pandi. Nantayin yung sopas te ah. Sopas. Me. Yummy. Yummy. Kuya Kinkin, ibig excited na si Kuya Kinkin, bugsaw kasi may tubig. May tubig ko pa man na puno. Grabe subanan kasi ang laki akado. Ang gisugbat pulo ra ka buok. Tulo ka bangus ta. Asa na makay di ba mo tukas kuy ba? Kuy ba? Tukas ka nang naay ko. Kanang mga host kay. Day mahagbon ka di day. Dagdag mga host guys, mo nang matubig mo abot dito sa mga kanina, mga host. Dagdag ka tong tubo. Wala ka kahoy na wa maunsa des pagbagjo. Guys. Sa kadyo. Unsay nga na nakahuza dunay? Pakadyo na. Dakit, mo na jay dakit guys na kana. Dakit. O diyan ang swimming pool. May tubig ang swimming pool guys. Kay pagbisan man ni kay hinluan na nilamlam na sa basig unsa mapuno na ang tataud. Pakung bugsaw-bugsaw mi na unsa guys. Ano? Sa dadto say kuan say kanang langob. Mo tumida to unsa guys. Unsa daw? Mo tura mi dadto guys. Susud mi diha. Langob. Tuwad na si Dio. Ha? Asa? La, grabe ng siga. Kumbati. Kaya ano maluto natin si Rugbaron. Kaligo na kakin? Di pa. Di pa day kaligoon si Kim si Kim guys. Ha? Kaligoon na mo. Kaligoon ako na si Kim. Ha? Tumba ba? Ha? Okay. Si Edi Boy magsugbagas kay expert ni si Edi Boy manugba. Sa ilaw. Ha? Wa may kilawon. Palit tabi kilawon, wa may kilawon guys. Nari na lang ang subaon. Wala niya ang panasiga. Ay, gibutangan pod og kuan. Sa bujas. Sa bujas og kamatis. Kamatis. Asa meron binang. Wala gid. Itaga kan palit sa bujas. Palit og sa bujas. Sa bujas deh, sa bujas. Sila na guys. Kurang ka no? Ha? Pauwi? Mapaypakpakang naluto na dun. Pastilan. Oh, magic. Ito. Terus kadlawan. Kami duga sa po na maluto ng kagwang. Aron baguli na mo kay ako rek. Aron maguli ba? Maligo guys, mapatungod na naman nas na nag-agas-agas na. Nas na hose. Grabe siya rin, mabuong na nagligo. Kapagod-pagod naman. Kapagod-pagod. Kin, pagwag sila ng kin kaw. Kapag plato kaw. Ilaw dan sinuk ba? Ha? Kinsong me. Ilaw sugba. Kinila sugba rin na. Hindi boy. Sakto dyan, maluto na. Diyan ka rin mapuno po yung swimming pool. Diya. Sakto to maluto tong sinugba guys. Ha? Napagod na? Tangi. Agdari, mapuno po to ka. Wala. Wapa kay dinta na ning kagwang ni. Hindi na dinta na ning larag na. Sige, tubig na rin guys. Na guys, na mananaw nagpatong. Talas kim-kim to. Ilia, nara ka Ilia. Oh, arang gadyo kala, grabe. Mga bato man ni puro dari guys na. Bato. Naghanap pa si bagun. Pwede na lulambitin na ng mga kaunggo dyan. So, wanto sa amin na to guys. Ito sa langob. Li ta na to. Be. Labag-labag magtubig. Pastilan. Hala, arang ka-view guys. Be. Nice ba? Uy, naman napatag na to dun na ito. Pwede siguro ito may napatag. Wala, dyan na guys. Ano may sa
Inahagan Cave. Pwede na mga ligo. Kaso sa swimming pool ron gihinluan man. Himuwas ako dari kabli buling agad ng tiil. Baka dibta daning kagwang. So, mana siya guys dami. Wala guys. Dari ko masud. Wow, ang ka-view. Hi. Nabisay again. Yan na guys, tira. Ano dyan si Dariskuan, Langod. Langod. Ayan. Uy! Wala dia guys, ang mga dagting kubo. Ang labi at walang dagan. Ayan. Hala guys. Munod ka dari si guys, ya. Matod ka dari. Alam ko ka dari. Uy! Naol! Hala, ang ka-view! Hala guys, ang ka-nice ka-aso! Diya! Hala, ka-view ka muna pa ni! Nalanggam! Hala guys, may mga kuwan! Ha? Hala, ka-view ka-aso! Lado na sila kim-kim na niya guys. Hala, ito ah! Narigi ka nagtubig nito guys, kasi nailawin. Wow, ang ka-view ka-aso! Naol! Guys, nalagi ka nagtubig sa ilawin. Hindi sila dari mga ligo-ligo guys ya. Ang kaingit-ngit naman, hadlutun. Oh, wala mo na sa jag, magawas. Ya, diri. Guys. Yan. Wow, very. Wow, grabe. Yaw, mga bato guys, yung mga kalignis. Mga takot ka rin ang tuwang. Guys, good. Wow, ang tabi yung tajo. Tamo. Ano, may silang sa cave. Namidares langob, guys. Sana all. Hala, maligo mas Kim. Maligo na ka, Kim. Tayo nangaligo pa, guys. Tayo nangaligo pa. Nangaligo sila. Kin, ligo na, Kin. Ah, nakaligo, Kin. Nana. Nana, naligo, Kin. Nana. Ha? Tuglo pa. 100 din. Kaya, ligo na kaya? Daro, ligo na. Dali ya. Asa na ka, maligid ka. Ha? Nasa sa guys, kanang po sa hagdan ng siminto dari dia. Taba lang mga dun sa kaya tubig na sigat na sa gas. Ang ka-view kado. Na guys, hindot na kado. Na guys, ning gawas na ko langub. Gawas na ko langub. Kaya ko yung nag-date sa ilalim. Nag-date na to sa ilalim guys. Maka disturbo ka. Buong raman na rin ko na to picture-picture. Ka-view na to sud. Nice kado. Bigla laman kaning bunot man dai gabi suko ka dingi ko ding bunot gabi guys nara ka view gabi ka ado ano guys na all mga gadon ko nice sigado guys nice kado ng kusod to may nagbitbit wow ka
Kasi nagakus-gakus, mauwaw ta guys. Dala guys, sapit na buti na mapuno ni. Awu. Dala guys, ano may maglangoy-langoy unza. Ito to ah. Sapit na buti na mapuno. Ayun, mga ansami na to guys, tapos ang bangkuan, kamaling. Sorry. Nasa ba na yung dapit ang agianan? Ang dari kay kuan mo, ang gamay pa magtubig. Ang bata no. Hinailaman karon di mga mumo kay ang mga hagdanan dahil nagi lapok. Nice na to. Guys. Hoy, na nagiring. Gigukod ni Kim magiring. Kau gajud. Imo magigukod nagiring. Ha? Ano guys? Taran! Dali, dai! Ha? Di boy ba? Kamay di boy. Tara to. Dara guys, naluto na gamang sinugbang na pagod. Ay sindre mo eh. Dadapoy kuan. Nay humba. Wow, lami man ni parisan og kanang kuan. Nagaw. Wow, lami Nadubong nga sigbin. Lumang sigbin. Danapod. Ang mga alataron. Parang plato. Ito yung mga plato. Paggawas natin kay. So guys, nangaan naman itong ka bata to ah. Ito, nangatkat na sila Kuya Gael dito. Kim, dali na. Wa mo ko namis tagyas. Kasi di boy guys. Dugay pa ka boy. Wa pa din yan itong Manila kay mamista pa ko na sa Bohol. Madugay nila. Ya kuno ko ano Anak ko nagbaka. Kanak ko na rin kunog baka guys. Prado na baka. Ha? Kamuan. Sige na, day. Prado na baka. Nakajus dakit na ah. Kadaki, arang kajuka kuan. mo koy plato. Sa una guys, kato patong dito kung sa karoon na ana-dana, nagigamaan nag-swimming pool dari sa ubos, improve nag-madijut. Sige na mga nata, pa. Ang mga laki guys, nga ano tong duha ka kuya. Kim. Dahil na mo mga ana. Nagkaana mo? Pag-sure. Kalimo. Dana guys, maniyod to taninjong tanan. Kombate. Sarap Ha? na. Sa imo yan? Ano po ba? Doktora? Ha? Sino ang pangalan mo? Taligo na tumata. Maligo na din mo doon ha. Doktora na danar sa bang bata danas na inabaw kay maingon na musuhos ka. Radyo mo tudo. Unsa na? Unsa na ka mag-eat pa si mama ha. Guys, mga ansami guys para jud. Dana guys, maligo na mi. Maligo na mi. Pwede ay. Picture pa mi guys. Kaning awas na to ah. Gani ha. Amo sa pawason karon mga banwas na mga ihi na mga bawnawas na mga ihi dia guys ya. Kaning awas na. Wow. Sana all ing awas na kana kumbati hala ra ka view guys to ah. Wow, wala ka nice ka adyo. Balag lubog-lubog basta kay ning awas. Ha guys, nice na guys. Wow. Dala sila dia. Taran! Buman sila guys to ah. Amo sang ipaawas kay aron mga banwas na ilang mga ihi na nang ibabaw. May patingin dito ah. Dari, sa'yo pa riton. Kutsara, di plato. Kaya tinang ng tindiras marimar. Lang, white tinda dari to yung tunahan. Kaya tingala man mi guys kaya na may nangita dari tinda. Tilan. Ginawa ko. Tanas kin guys, maligo na ko los kin. Tanas kim to dadto to ah. Kana kinkaw. Tas kin guys, maligo na kin to ah. Nasa naman dagan-dagan nasa man ka? Asa ka mangihiday? Tas kim to ah. Hala, to nas kim guys. To ah. Tas kim mo dang ate to ah. To ah, so sila ka to nakatuwa. To ah. Asa man ka be? Ken. Dagan-dagan naman lakaw ka aton lati kaw. Aning agas naman guys to ah. Agas na ka nang knife on pools. Guys, ang mga chikiting to ah. Hala! Pada si Ilia. Hala, grabe si Kim mga nagraa. Kim! Kama sila Gael, day? Hi, Kim! Kim! Hala, maslide ka diha, be! Hala, grabe mga chikiting nga. Ken! Ha? Na-slide, be? Unsa? Dagan na sila. Ato ka dagan. Ayaw ka dagan. Lingkod lang. Nah. Dali. Grabe kuya, rang raa ka do. Wala.
dyan nila guys. Oh! Halos ate! Dahil ito ka ate, day! Kim! Kim! Datura ka to? Lingkod-lingkod na. Ha? Pag inay ha, kay mas live mo ha. La, grabing ningawas mga chikiting. Narakada na. Ganahan Kim. Awas na magtubig na to guys. Kasi babaw to. Awas na nagtubig. Kasi babaw. Nara mo. Saan na Kim? Tatlo ka to ha? Tatlo na. Ha? Binay. Nabaw, raman di ay. Ilian, nagkamang-kamang, raman kaday. Tara ka ate ka, dali. Hoy, gila ko magsip, bangan. Mapakit yung kabiha. Takas kuya to. Ka, grabe skin ka. Ang garanay sama-sama. Apa manahuman na swimming pool dari guys na. Kuwang pagilang. Kuwang pag-tiles. Grabe ga. Lagi na kayo mas light mo, Kin. Grass mga chikiting, nakaligo. Pilan. Kahubuon sa kakin. Tugnaw, day. Tugnaw. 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 Tugnaw ko na, tugnaw. Naman. Ito. Biskin-kin ka. Pag hinaya ka, mas light na mo ha.